Okay guys, lain na usab nga content sa ato nga sambingay. Wow, praise God. Salamat no sa mga viewers nato nga nagbalik-balik pagtan-aw sa ato ang mga sambingay. Okay, so kini ato nga channel nag-upload tag mga sambingay ug pwede ning magamit nimo kung usa ka leader sa church o usa ka magwali or usa ka Kristohanon. So pwede ning magamit ning mga sambingay. Kay kani mga sambingan nato, mga istorya ni siya nga adunay mga lesson nga ato ang makutlo og pwede ning ma-share nimo sa imong higala, sa imong amiga, sa imong pamilya. Kay dako kayo ni gamit ang atong mga sambingay. Okay, so kini atong mga sambingay disclaimer ta og nga atong purpose niini nga mas mapasayo nato pagpasabot nato sa mga tao kung unsa gyud abot pasabot labi na gyud sa mga pulong sa Ginoo. Para updated ka sa mga next na itong mga sambingay. Unya napatay daghang mga sambingay dara paki-scroll up lang humana ni nga video, tapusan ni nga video, daghan pa ta mga sambingay dira. Okay? Para updated ka, paki-subscribe o paki-click na notification bell after nimo mapamati ning ato ang sambingay karon. Okay. So karon atong hisgutan ang sambingay may tungod sa mga tawo nga nagpalayo sa Ginoo. Abi nimo dili baya katurang walay pang Ginoo ang nagpalayo, naabya po yung mga Kristohanon karong panahon na nga nagpalayo sa Ginoo ug matawag nato og mga backslider nga mga Kristohanon. Munang kini atong sambingay ato ning gipahaom sa mga tawo nga nagpalayo sa Ginoo. Okay? Adunay istorya may tungod sa mga lalot o barbero o sa bata. Ang usa ka bata nagpaalot sa barbero o samtang nag-alot ang barbero, miingon siya sa usa ka bata nga abi ni mudong dili gyud ko mutuo og Dios. Dili gyud ko mutuo nga naay Ginoo. So nangutana ang bata niyo na bata nga ngano man kuya nga dili man ka mutuo nga naay Ginoo. Niyon ang mag-alalot nga kung naapay Ginoo dong dili unta ang mga tawo magkalisod. So tan-awa ang mga tawo nga naas palibot. Samo kayo ng ilang pamilya. Daghan kayong mga pobre. Okay? Daghan kayong mga patay. Okay? Kung tinuod pa nga naay Ginoo, iya na unta ning gihusay ang ila na untang gisulbad ang mga problema sa mga tawo, ang kapobrehon ug ang mga kasamok. Pero nakita nako nga nagdagsang ang kasamok, kapobrehon ug mga problema sa mga tao. So di gyud kumutuo nga naay Ginoo. Niyon pud ang usa ka bata. Ako po bitaw kuya, dili kumutuo nga aduna gyud mga lalot, adunay barbero. Niingon ang mao nga barbero, ha? Dili ka matuo nga gialutan magani ti karon. Di niyon ang bata. Di gyud kumutuo nga naay mga lalot. Kay kung naapay tinuod nga mga lalot, ngano mang daghang mga tawo nga naas palibot tagas og buhok. Ngano man nga dili nimo sila alutan kuya. So di kumuto nga naay mga lalot. Kay daghan pa mang tagas og buhok wa man kaaluti. Niingon pud ang barbero pagtubag. Unsao man ako pag-alot nila dong. Nga di wa man sila moduol nako. Okay? So unsaon man ako nga matupihan ako sila, maalutan ako sila, nga wa man sila moduol nako arong maalutan nako sila. Okay? Munang niyon pod ang bata, iyon ana pod ang Ginoo kuya. Unsao man pod pagsulbad sa Ginoo sa problema sa mga tao, sa kasamok, sa kapobrehon, kung ang tawo dili moduol sa Ginoo. Di ba? Sama sa usa ka taas og buhok nga tawo, kung di siya moduol sa barbero, di gud siya mahitabo nga malutan. Di ba? Kaya wa may mahimo ang barbero kung dili gyud moduol ang mga dili ganahan magpaalot. Yun ana pud ang Ginoo. Nga wa poy mahimo ang Ginoo kung ang mga tawo dili gyud moduol diha kaniya. Okay? So kani atong sambingay napahaom nato ni tungod kay daghan kaayo rong mga tawo nga dili motuo na Ginoo sama sa mga atheist kay kuno dunay mga sitwasyon nga nakita nila sa kalibutan nga ilang gibasihan nga wa gyud Ginoo nga ga-exist tungod sa nahitabo sa kalibutan. Okay? Muna nga niini nga sambingay ato ning ipahaom. In ana ang dagan karon. Pero atong pangutan-on.
atong kaugalingon nganong nahitabo man sa mga tao sa kalibutan ng mga sitwasyon, mga kasamok, mga problema o nga mga kawaladon. Tungod kay ang tao nagapalayo sa Ginoo. Tungod kay ang tao nahimong ni distansya sa Ginoo. O bisan gani sa mga Kristohanon, dili garantiya nga dunay uban nga na Kristohanon, dili garantiya nga nahimong naikagaan sa ilang kinabuhi. Kay daghan purong Kristohanon nga nagpalayo sa Ginoo, daghan pong Kristohanon nga backslider kay nagpalayo sa presensya sa Ginoo. Di ba? Ug dili pud tanan nga naa nagduol sa simbahan, duol sa Ginoo. Kay doon na po giingon sa Biblia nga maayo lang sila sa pulong apan ang ilang kasing-kasing halayo sa Ginoo. Okay? Daghan pong niduol diha sa presensya sa Ginoo nga layo gyapon ang ilang kasing-kasing. Muna nga ang tawo nga nalayo sa presensya sa Ginoo, unsaon man niya pagkabaton o kalinaw, unsaon man niya pagkabaton o kana bang mga panalangin, unsaon man po niya pagkabaton o solusyon sa iyang mga problema kung di siya moduol sa Ginoo. Ang usa ka bugtong lang buhaton sa katawo nga aron nga masulbad iyang kasamok mga problema o kawaladon para ma-providean siya sa Ginoo is muduol siya sa Ginoo. Okay? Sama sa usa ka magpaalot. Kung kita magpaalot, muduol tas barbero din maalutan ta. Di ba? Nanginahanglan ta nga maalutan ta, so dunay barbero atong duolon. Inaana usab kung duna kay gikinahanglan sa Ginoo, not only nga naa lang kay panginahanglan usa ka muduol. But bisan wa kay gikinahanglan, dapat duolon nato ang Ginoo. Kaya ang atong Dios muna nagkupot sa rinda sa atong kinabuhi. No, tugutan nato ang Dios nga siya ang mo-drive sa atong kinabuhi kay naa niya ang tanan. Okay? Mao bitang magka-ingon-ingon atong kinabuhi, mahimong atong kinabuhi miserable tungod kay nagpalayo tas Ginoo. Naka-remember ta sa prodigal son nga story? Ang usa ka anak nga nagpalayo sa amahan, dato kayo ang iyang amahan. Pero mitilaw lang gyud ang anak nga magpalayo. So ang nahitabo nahimo nga miserable ang kinabuhi dito sa far country. Nahimo na siyang magbalantay sa baboy. Okay? Nahimo nang kisi-kisi na sa nina. But pasabot, ang nalayo sa Ginoo, nahimo nga dili maayo ang kahimtang o alaot nga pagkatawo. Muna nga, sadyang nibalik sa Ginoo, na-restore pod ang ihang mga kanhi nga blessing nga nawala. Okay? So kung ikaw karon Kristohanon or ikaw karon wala ka nagtuo Ginoo or ikaw karon nagpalayo ka sa Ginoo, nagtuotod ka Ginoo pero nagpalayo ka sa Ginoo or kung ikaw karon tigsimbahan ka pero murag wala sa point sa imong kasing-kasing suod kay mo sa Ginoo. Murag imong kasing-kasing layo bisag tigsimbahan ka. So my challenge sa imo is seek God. Okay? Pangita ang Ginoo. Balik sa iyang presensya. And seeking God with all your heart. Okay? Atong pangitaon ng Dios nga kinasing-kasing. Sama sa giyon sa Jeremiah 29 verse 13. Nga kung mangita ta niya, okay, makakaplag yun ta niya kung kinasing-kasing ang atong tinguha sa pagpangita kaniya. Okay? And the Lord will bless all the rest of our life. Okay? Ang Ginoo nay bahala sa ato ang makinabuhi sa atong future kay naa sa iyang kamot ang tanan nga kabulahanan. Okay? So salamat ining maong sambingay. Dapat kitang mga katawhan sa kalibutan mupaduol gyud ta sa atong Ginoo. Muduol gyud ta sa pagpangalagan sa Ginoo. Okay? Ang Ginoo na sa diyang duol nato ang Ginoo, ang Dios nasayod siya kung unsay ato ang kahimtang. Deep inside and even outside sa ato ang kinabuhi. Okay? Ug ang atong Ginoo, siya ang mag-atiman kanato. Dili ta niya pasagdan. Ang Bible ang ingon nga dili ta niya pasagdan, dili pud ta niya biyaan. Okay? Pero ang kondisyon kinahanglan nga muduol ta sa iyang imbitasyon. Matud pa niya Matthew 11:28, duol kamong tanan nga nabug-atan o naluya na sa inyong gipas-an kay papahulayon ko kamo. Okay? So kung ikaw karon dunay kabug-aton, dunay kay kaluyahon, nalayo ka sa Ginoo, giimbitar ka ni Ginoong Hesukristo nga muduol kaniya aron mapagaanan niya ang imong mga problema, aron mapagaanan niya ang imong kabug-aton sulod sa imong kasing-kasing. Okay, dili pa ulahi ang tanan. Duna pa kay paglaom. Naa si Kristo samtang may ginhawa pa ta na patay kinabuhi ni kalibutan na. Duna pa tay dakong paglaom kay naa tay Ginoo nga nag-atiman kanato. Glory to God, iyang tanong himaya nining mao nga sambingay ug ang mga pulong karon nga atong nabatian. Okay, God bless. Paki-comment lang sa ubos kung napug kay nakatunan sa atong sambingay. God bless.